I-ride tani ba? Sayang. Oh, say hi sa camera, say hi. Ayun na, mintras lingaw pa. Hindi rin ako mag-intro. Kaya akong ipang-skip pang part na kapoy kayo. On the way to Kualas Trail, so called as NOT. Okay, murag apas ko sa kong hangin. Hindi kapoy. Nanami din sa gama. Wow, look at the view. Kawalag kakapoy ang view. Muna yung start sa trail, guys. Smile sa mo, si Jan. Ready na tumbling! Ride! Ayun, Deal. Okay. Inay. Okay yung jam mo. Sa ulatan siguro. Tira ba kayo toga-trail to isa na ko? Kira? Kira po? Dah. May drop ka may lima ka dahil magdandok ka dahil Shit! Danlog kayo eh. Gani. Okay, tapi tarang bangga. Buba ang bike. Bang, biar po. Op, ya. Checking view. Jabo. Kini may dalan. Op. Ay. Saligan. Yes man. Ay, bali dapat ako dapat na tracks. Wait, may nasa dos. Hindi mo talaga lagi. Kini may trail. Wala, hindi na naman sa kanya di. Pero timon na kayo, ang pikas na pangpang. Ha? Ang pikas kay walay kon ba? Okay. Sa antig data.
ni liko ni tanang dayan. Oh, pababa na sir. Abot sa ubos na ipatag. At kung na kanal drop, unong ka dito kay tabok ko tayo isa na pagkabuntod. Ayun na ya, sir Benza. Digawid akong ligid. Kirain tani ba sa anyam? Bangga kayo dire. Kita to. Usog mo rin agan good. Lagi. Just kayo? Lagi, minsan lagi. Gilang kira to. Check sa mga. Experience. Aga na bangga ka sa oy? Oo bay, banda ko bay. Bay. Akong vlogger sa vlog. Sorry kaya. Uy. Assistant JR. Yes, I represent. Ay nay. Yeah. Okay gapo no. Let's go. Jan on the mix. Woo! Kunasad. Hardcore. Oh, habang tayo. Aski bay. Conquered. Kadua. Bawi ang sakit sa likod. Ay! Ay, dito! Dire saro, dire. Yang warag mas na siya ikon. Gini, go. Hirap gani siya oh. Ay, silam na rin. Oh! Pum. Ni uno. Assignment. Pala udah.